With the compassion and with the request sa mga executive local chief executive, mahingangyo sila na ang family members o ang mga dunay wa gilaing means sa pag adto sa merkado o pagpalit man sa iyang basic necessities, gi-authorizean ang one back rider. Except sa balhabal, mora niya mong gibawalan nga pagpamasahero o tao nga di maski kinsa dili niya mailhan. Ang importante nga mo back ride kaila or kapamilya niya mismo. What if sir kani nga katrabaho sir, nga katrabaho niya makisakay sa iyang katrabaho ra po sa may status? Di siyempre, kaya nagtrabaho man siya, apor naman guna siya, outside, authorized person outside residence. Di na wa siya laing means, di na naguban sila, as long as mo undergo sila sa other health protocols, moagi sila sa thermal scan, di na sa trabaho, manalagin na, kung labi na kung health services niya nga pagtrabaho or naa siya sa pharmacy or sa mga grocery store nga open karong panahon na may atong basic needs ato nato makita, authorized na sila.